Rehas karon ang tulo ka mga individual human kini sila na dakpan sa kapulisan tungod kay napalitan og gituhoang illegal nga droga sa mga nagtakubang operatiba sa PNP sa managlahing higayon sa siyudad sa Mati ug lungsod sa Baganga, Davao Oriental sa nilabayng adlaw. Unang giaresto sa mga operatiba sa Mati City Police Station pasado alauna sa hapon sa Barangay Central City of Mati si alias Jackie, 46 anyos, usa ka driver, ug alias Dina, 42 anyos. Human ang mga nahisgutan matud pa napalitan og illegal nga drogang shabu samtang nakipagtransak sa mga sakop sa kapulisan. Nakuha usab sa posisyon sa mga nasambit nga suspect ang laing upat pa ka mga pakete sa gituhoang droga, lakip na usab ang 500 pesos nga marked money. Giba na ba na ang mibalor sa 34,000 ka pesos ang nakuhang droga gikan sa duha ka mga suspetsyado nga gialigar nga dugay nang nagpayuhot og droga sa siyudad sa Mati. Samtang sa lungsod sa Baganga, balhog usab ang laing suspetsyado. Human kini giingong na maligya og illegal nga droga ngadto sa kapulisan og giila ang suspetsyado nga usa ka alias Jess, 27 anyos, walay trabaho og residente sa Barangay Lambahon, lungsod sa Baganga, probinsya sa Davao Oriental. Nakuhaan sa kapulisan si alias Jess og duha ka mga pakete sa gituhoang shabu. Ang tulo ka mga suspetsyado giingon sa kapulisan sa Mati City Police Station og Baganga Municipal Police Station nga mga street level individuals nga dugay nang naglihok og nagpayuhot sa illegal nga droga sa maong mga dapit. Mag-atubang karon og mga kaso sa kalapasan sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang tulo ka mga suspetsyado. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, ex-FM News.